Dagong punuan sa kahoy kikabarakan sa pipila ka mga lumulupyo sa sitio Baugo, Barangay Budlaan nga matumba. Nagharag na ang punuan sa kahoy paingon sila mga Pinoyanan. Aniyang Balitang Barangay. Kini ang dakong punuan sa eucalyptus tree nga nagbarog atubangan sa nataran sa usa ka Pinoyanan. Nabala ka mga tao nagpuyo dinhi basin moabot ang panahon nga maluka kini ug matumba paingon sa ilang mga balay. Si Feeng Latira, kansang balay anaa sa ubos nga bahin, nakamatikod sa pagkakankana sa bahin sa yuta. Nag-ampog ko maaksyonan ni kay kulba ba kay mis ubos. Labi nagmagabi Duha kuno ka tuig nang gireklamo ang sitwasyon apan wa pa kini maaksyon. Hinuon sa pagsusi sa Balitang Bisdak, buhi man ang kahoy ug murag lig-on man usab tan-awon ang punuan ini. Matud sa mga mulupyo nga bisan mapulungan na lang ang sanga kay nabalaka sila nga mabalik kini kun naay bagyo o baka adunay linong. Ang among gusto ana sir ba bisag mapulungan lang basta dili lang mo dahili ngadto ka madaot na among bahay madhunagan. Gikatakda bang ipaabot ang sitwasyon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office? Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.